RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at tandaan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos ang direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayo adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulmanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Cynthia, 48 anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Taga Bohol gyud ko. Apani ako sa Cebu City Magpuyo. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Dugay naman gud na ako ning gibati. Sa gamay pa ko, apan, wa man gyud ko mauli iini. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Paamin ako, ma. Oy, maayo kay nauli ning akong anak. Nga kon papaulion din his ato, perming busy sa trabaho ang rason. Sorry na, good ma. Tinood man sa bitaw kung busy sa kong trabaho. Paamin ako, tabi. Paamin na ko no siya, oy. Lapoy magkaikang tanahon. Ya, murag luspad ka, ngano man na? Papa, uy. Daan ang bitaw kong lusparon sa nag-eskwela pa ko gikan sa elementary pa ko pa. Kay malnourished gid ko gikan pa ko sa pagkabata baya. Pero mas luspad gid ka karon. Wala. Tinood gid itong pamuyag sa kong mga kauban sa trabaho. Nga palipstikon ko kay luspad ko no kay ko. Lain bitaw kang tanahon. Maong mas maayo gyud tuod kung mang lipstick ka. Kay luspad ka, oy, Cynthia. Kapoy kay kumakoy. Mapahoy sa kopi. Matug ko. Na, may kidangat mong mauli din sa ato. Imbes nga mulaag, kay tagsara kang mauli din sa Bohol. Matuog naman di ay noon. Mapaway sa kumaoy. Kay kukuyapon na dyan ko. Unsa? Maayo kay maglupa ka na, Cynthia. Kay bisita sa gawas, day. Kisa man, ma? Classmate man ko na nimo sa high school. Uy, naibaw din ni siyang nauli ko. Kisa man, ma? Hoy, babay! Huwag ka magpahibaw, ha? Nga mauli di ay ka. Ikaw man din ni Dolor, uy. Ay da, kuan. Wa sa plano akong pagpauli ron, uy. Naglibre ko dalit-dalis trabaho.
Kay na-stress jud ko dito si Buoy. Sa imong trabaho? Das, kumbad na oy, ug sa akong mga anak na pod. Oh, nga naman. Di ba dagko naman ang imong mga anak? Maong sa atong sitwasyon, maglaglaag na unta ta. Kung manlaag ang mga kabatch nato, no, di gyud ka mukuyog ay. Naghapos lagi taon ko sa trabaho daghang obligasyon. Uy, Cynthia, ayun pagtrabaho maayo, uy. Kaya imbes nga, may anak na ka nakahumag-eskwela niyan, may trabaho na. Mas stress na noon ka. Alam no, dapat relax na lang takaday. Unta, day. Pero walang ka mahibaw, day. Kinahanglan yun na akong mukayod pag maayo. Kaya wa pa magani ko makatabang nilang mamagpapa. Ay, kasul ba hunahon-naon anang imong gipanghisgutan, oy, nga problema. Ay, tana na. Ato ta sa ilang, Brian. Naghisgot mo to ni mong bayuta to. Daghan kitsa cosmetics nga gida. Natagaan man gani ko. Tana ba? Laago na to ditong bayot. Huy, Cynthia! Hala, uy. Naunsa naman ang first honor pag high school, oy, Dolor? Sa iyo maning nalusiyang. Ryan pod, Oh, kay tinuod ba bitaw nagisulis bayot? Da, ingon bitaw ko nimo luspad ka ika. Baan mo kung lusparon sa tag-eskwela pa uy? Di sa mo, Jodron, Cynthia. Dribin dalibi. Tagaan ka mga pagwapa, ha? Ilabi na sa lipstick. O ayaw pagkumpiyansa ng imong kaluya o kaluspad, day. Kaya kung way sa amin sa inyo, ingnon ta ka. Nga mura ka nagminatay sa kaluspad, day. Brian? Daghanang nakabantay ani akong kaluspad. Ilabi na kay diligid ko hilig mang lipstick. Gibaliwa lang nako. Pero lately kod, grabe ang akong kaluya. Di masapot ang akong kaluya. Nga mura na ko og kakuyapon. Maong mi-leave yun una ako sa trabaho. Pila ka adlaw, aron lang ko makapahuway. Unya. Ato na ko ma, mobalik na ko sa Cebu. O niya okay ka na. Maragog di pa igong tulo ka adlaw na kong pahuway din sa ato, ma. Kapoy pa man gihapon na akong pamatis kong lawas, eh. Uy, ginoo ko Cynthia pagpa-check up na anang imong gibati. Uy, basig unsa na ka na. Ma. Ingon bitaw ko nimong pagpa-check up na lang. Kaya di naman na normal ang imong gibating pagpangaplay o kaluspad. Nuli ginuon ka sa inyo aron makapahuway. Unya, kapahuway ka dito sa inyo. Naulian ka. Ay, mao gihapon ni Lin, oy. Oh. Uy, unsa man na? Nalagi kay lagom-lagom. Ha? Gikulata kasi mo ba na? Gipasakitan kang milyo? O, taon, uy. Kuan ka nang napakong siguro ni o napangka ba? Ingon na day ka lagom kung napangka. Ingon ani magot ko usahay. Mukalitra og pagpanlakong. Ilabi na lagi kon mapangka ko nga naan ako. Oy, di na kinamao. Mahadlo kang magpa-check up? Kuya, ganti ka. Ha? Ubos ang imong hemoglobin. Maunang luspad ka ug malipong. Luspad man ang imong dugo. Mas maay pag ang gisulob nimo kay color red. Pero ang imong dugo luspad. Dok. Unsa man day imong trabaho? Ayaw laglain na sa pagsabot ha kun mangutana mi kun unsay inyong trabaho. Matag pasyente na mo dinhi mangutana gyud mi ana. Aron mahibaw mi kung mao ba na hinungdan sa inyong kondisyon. Basin kuwang kas pahuway, ilabi na sa katog.
Ay, kanang katog yun, Dok. Pinakataas nga oras nga makatog ko, mga 6 hours tingali. Kasagaran, 4 to 5 hours lang. Kuwang yun ang imong pahuway. Importante manggod ang pagkatog. Kay anak manghigayon na nga mag-repair ang atong lawas kung unsa may naguba tungod sa atong pag-abusar o pagpabaya sa atong lawas. O sa mga pagkaon na sab nga atong gikaon, sa polusyon. Mong mutay gyud ta og iron supplement. Kay may iron deficiency anemia man ka. Og kinahanglan nga may folic acid ang imong iron supplement, haba? Sukad pa man gyud ko sa akong pagkabata nga malnourished na. Og matag pa-check up na ko, nagyud ning akong anemia, bisan og nag-take na ko og iron supplement. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, luspad og magpandipong ko. Ingon ang doktor, may iron deficiency anemia ko. Low ang akong hemoglobin. Tungod pa ba ni kay gikan sa bata pa ko, malnourished gid kong pagkabata? Ikaduhang pangutana, nag-take naman kog iron supplement. Nganong wa man gihapon maayo ning akong anemia? Gusto pa ang doktor nga kana ko nung may folic acid? Ngano man? Ikatulong pangutana, kung mapangka sab ko, dali kay kong manlagom. Grabe na ba ning akong anemia? Kuyaw ko no kon kinahanglan akong abunuhan og dugo. Tinuod ba? Ikaw pa to katapusan. Unsa man kahay nakuwang sa kong diet? Kay tambok naman ko. Padayton pagani ko sa doktor. Unsa man dayang dapat kaunon sa mga taong anemic? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cynthia. Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O kini si Dr. Rene Obra. Yes! After Sol. Lagi, hi, Doc! Kumusta? Mingaw na ko ni Attorney. Mingaw sa kunin mo, looking good, Doc, ha? Yeah, And of kumusta ato ang mga suking tigpaminaw? I hope, Doc, nalipay siguro sila no, nga duha na katingog ilang mapaminaw. Yes, because after the pandemic or during the pandemic, Yes. nagisod yung pangitag time nga magka... Even after. Dugan yun, even after, kay no? daghan pa jud kayong mga kakulian, ya daghan pa jud kaayong kinahanglan pod nga atimanon, but this time we're back, di ba, We're Doc? back. So, si Atty. Yes. Elaine, of course, namutambag sa atong mga legal ng mga problema. Ako, si Dr. As Rene Obra, usual. as usual, medical, psychological, emotional, behavioral, o mga drug-related attorney. Correct, no? Of course, reliable yun gihapon, naaghihapon ta. And of course, padayon ang ato ang pagpasalamat sa ato ang mga avid fans, sa ato ang mga listeners, and pwede gihapon yun nila ipadala ang ilahang mga suwat sa suliran. _612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini nga akong suliran official Writers page. O sa atong buhatan sa third Yes. floor. Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Permanente gid gyapon na, wala nawala no. Unya ang mga magpada, paabot lang gamay katong mga nakapada na kay daghan kay tag nadawat suwat, Dok, no? Daghan gyud, no? So pasensya na lang mo og dili dayon mahatag ang pagtagad kay first come, first serve midrin Attorney Elaine, no? Correct, no? And padayon lang gid sila paminaw. They can also listen to us sa kini sa pinaagi sa YouTube, no, or sa ato ang DYHP RMN Cebu nga Facebook account. Yes, daghan kay tag mga listeners Attorney sa Yes, Middle Doc. East. Middle East, ha? Natin Dubai. i-greet, Doc? Wala. Yes, Sige, go ahead. Melanie Albero Kimpan dia sa Dubai ug si Tisbel Caballero Barliso dia sa Kuwait. Wow. Middle East, good, no? Middle East, mga taga-Europe, taga-America, New Zealand. Musta naman Yes. si Ma'am Ami Costas diya sa New Zealand. And the Regards. Costas family regards, no? Ug sa Also tanang to, ning likes. mga nang likes kang Janessa Sampan, kang Maria Luz Abelia Balberos, kang Jaja Herodias, ug kang Miss Verna Lariosa. Yeah, belated happy birthday to Len sa Grandeur Massage pa na inyo sa Doc. Great lagog ko. Asa man ang Grandeur Massage, Pilit Doc? sa Alaking building. Yes. Hospital. Also. Guys, mong tanan diha. Hi, also kang Randy Fortuna dinha sa Inabanga, Bohol. Oh, Kasi atong, ato ang... go ahead, Doc. atong sender karon na to ni si Cynthia.
48 years old. Actually, taga Bohol ni siya, pero na siya nagpuyo ka sa Cebu City. Yes, Doc. May minyo ni siya, niya na itulog ka mga anak. Mm-mm. Punto medical, of course, ang problema ni Cynthia. Ato yung panikamutan Yes. na matubag na ko, Of no? course. Unang pangutan ni Cynthia, attorney. Unang pangutana, loose pad, og magpanlipong kuno siya, Doc. Ingon kuno ang doktor, may iron deficiency or anemia kuno siya. Low ang iyang hemoglobin. Tungod pa ba ni kay gikan sa bata pa siya, malnourished kuno siya, Doc? Dugay naman tong bata pa siya, no? Of course, ang imong continuity sa imong pag-maintain sa imong physical health is very essential, no? Kini man kung iron, attorney, essential ni siya sa production sa hemoglobin. Blood, no? Nara sa blood. Kaya Doc, no? hemoglobin, mo na magda sa atong oxygen, sa red blood cells ba, nga mo-supply sa necessary nutrients ug oxygen sa different vital organs sa atong body. No? So kung ubos ka o hemoglobin count, ang normal ani akong may balance, babae mag-ubos mga 12 Lain to day 14. count, Doc, Oo. babae laki. Ang lalaki taas-taas, mga 14 to 16, no? Okay. Pero below that, mo nang gitawag iron deficiency, Deficiency. anemia. Okay. No? So maunang rason nga nung ragluspad ka, kapoy na muragwa sa focus, no? Yes. Ikaduhang pangutan niya ito, eh? Nag-take kuno siya og supplements sa iron, sangobion, moningan sa iyang food, sa iyang supplement kuno, Doc. Yes. Nganong wa man kuno gihapon maayo ang iyahang anemia, anemic kuno gihapon siya. Sakto ba kuno nga ang doktor nga tagaan siya folic acid? Yes, Nganong man? actually kining iron can be makuha nato sa atong use atong diet, no? Unsa may mga pagkaon nga taag-as og iron? Kining lean meat, no? Lean meat. Poultry products. Okay. Naani siya Egg. Egg, egg. Mga Correct. poultry products lagi, no? Sa akong pag-practice sa una, kaysa wa mo maswito nga before ko nahimong psychiatrist, nag-general practice ko atin eh. Okay. During that time nga nag-general practice ko, murag family physician ko, ako gining ginaresita ni pero sulfate, gining sangubion. Kana gid ay, Mga correct. gini ang inunta, labi na sa mga buntis, no? They need additional amount of iron to sustain the pregnancy, no? Pero not only buntis, but also those people na medyo kulang gyud og iron sa Iron. ilang system, na silang lawas, no? Yes. Yang ikatulong pangutana, Doc, kung mapangka na pud kuno siya, dali kuno kay siya mulagom. Mabunog ka na siguro mo violet, Doc, no? Maghimatuma siya. Oh, no? grabe ba kuno na, mo ba kuno na kay grabe yang anemia? Kuyaw kuno kung kinahanglan siyang abunuhan og dugo, tinuod ba daw na? Doc? Actually, kanang abunuhan og dugo, kanang extreme na gyud na siya Deficiency. nga blood loss, no? Okay. Ang cause man gud sa anemia is kana blood loss o na iron deficiency, no? So we're talking here about iron deficiency anemia. Kung mapangka ka, medyo dali ka mulagom, naagi problema sa imong inunta kanang blood functioning, Function. no? Kay normally magod ang kanang hematoma formation kanang dugo na siya nga naabitaw sa below the skin mo na makita mo mulagom, no? Okay. So mutambag lang gyud ko nimo Cynthia, no, dinhi sa Cebu City, narama ka sa Cebu City. I think you need to see gyud more often sa imong attending doctor para nga mayong ka ningnom na kag sanggubyo, ningnom na ka og ferrosulfate ug folic acid. Folic acid. Wag gyud pong kamarang-arang. Mumatter man gyud Cynthia ang dosage, no, ang frequency sa imong okay. pag-inom. It doesn't mean nga mag-inom na ka o maayo ka dayon. Takes time. It will take time. It will take time. So ayaw lagay ka surrender, no? Kay plus you have to supplement Pagkaon it pod. by eating The right food. iron-rich food. Katong Okay, inyo na- poultry, lean meat, katong mga giyon. Unsa man ni mga lean meat, Doc? Kanang mga Beef, ana or unsa man? kanang way tambok. Way tambok, unod hat, ningaling magpista po kag humba kay pwede mo kaon. Agoy, dili pwede, way Kanang tambok. ampalaya is Oo, ampalaya, correct. Nindot na siya, no? So Taas ang imong yung ampalaya sa gula ni mog itlog. Taas na siya iron. Di ba kung kaon na na. Mukaon ko sa ban, pwede kum kaog paliya. Paitan gud kaayo ko, pero rich source bitaw tinuod og iron, no? Ang itlog lang akong himayon, Dok.
Katapusan niyang pangutana, Dok, unsa man kahay nakuwang sa ako ang diet? Kay tambok naman ko. Padayeton pagani kus doktor. Unsa man di ay dapat kaunon sa taong anemic. Yeah, kanang balanced diet ka, no? Kung medyo chubby ka, no? Akan pagka-chubby na, mga dagang hinungdan, genetic. Correct. Kanang daas kang kaon og carbohydrates, pero ubos ang protein, no? Muna akong itambag sa mga obese people. Puro kanon. Puro kanon ang mga carbohydrates, walay protein, no? So ako ikatamba kung balikon, kanang mga iron-rich food, katong pangalan mo na ito na ilin a while ago. Correct. No? So, dili ka magsalig sa sanggubayon o sa folic acid yung gatag sa imong doktor. Kunya, of course, you need to have exercise. Walking pag may time. Nakita na ko, attorney. No, murag nasamot na magkakasiksi, attorney. Kuya, Dok, nag-running ko, Dok. Uy. Nag-running ka? Hinay-hinay pod kay murang lisod kay karong panahon na nga daghan kaayong mga tintansyon sa pagkaon unya wala ta nagkabata. So dili lang gyud ta magsalig pod sa tambal nga gihatag sa doktor. We have to do it in the natural way. Correct. So tambal katong mga vitamins gingon ni Doc, pagkaon og exercise. Correct. Basin Muslim ka kung Muslim ka pareha na attorney Elin, no? Siksi na sa mo to ka siksi, ha? Buyag. Pugong si edad, Dok. Okay, mga suking tigpaminaw. Hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Okay, kinisab si Dr. Rene Obra. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Araman. Daghang Salamat o og maayong adlaw.